Gidakop ang kanhing political detainee nga si Jigger Heverola nga taga-barangay Gutlang Bukirang Bahin sa Argao. Nagkanayon ang kapulisan nga mitumaw ang pangan ni Heverola tungod sa extrajudicial confession sa duha ka suspetsado nga una nang nadakpan sa barangay Lamakan si Bunga nga mitumbo kaniya isip maoy utok o nagplano sa pagpanulis. Dito pa lang sa kuan kining pagka-recover sa sakyanan. In fact namin na hibalan na kanisiya nag-voluntary nga para ma-clear ang iyang pangalan. So, paano po dato ma-clear ang iyang pangalan nga siya man mismo ang gisugo o siya mismo ang nagsugo sa katong duha ka kuan si Dan Carlo o si Jordan nga ihatod dito sa bukid sa Argao ang maong kutsi which is ang red sedan Honda Civic mao po ni siya ang gigamit sa paghimo sa krimen. Laing sospek sa pagpanulis ang nadakban sab sa follow-up operation sa kapulisan sa mao gihapong lungsod. Nadakban sa sitio Magkabayo, Barangay Kapiuan sa Argao si Jerome Davin, 37 anyos. Nakuhaan ang maong sospek og kalibre 45 nga armas. Positibo ang Provincial Intelligence Unit sa CPPO nga si Davin ang miambak sa istante og mikuha sa mga alahas sa pawn shop nga nakita sa CCTV footage. Gihimakak ni Davin ang mga pasangil og paglambigit kaniya sa pagpanulis sa maong pawn shop. Ikaw nila makakita na dili na sa akong mayong dili ako. Hindi na may tago nga ako sir kaya sa formal ang daan. Bigyan na ako. Nagkanayon si Police Colonel Ereneo Dalugdog ang hepe sa Cebu City Police Office nga gawas sa ilang gidudahang mga sakop sa robbery group nga miapil sa maong pagpanulis. Tulo ka mga lumad nga taga Cebu nga mao sila si Norman Manuel, si Jigger Heverola alias Tatay ug usa ka subject sa ongoing hot pursuit ang apil ni ini. Unom na ka mga suspect nga ana-ana sa kustodiya sa Cebu City Police Office ang gitakdang pasakahan nila og kasong robbery. Apan taliwa sa pagkadakop sa ilang gipasangin lang utok sa pagpanulis, wala pa gihapoy na recover ang kapulisan nga mga alahas. Aduna pay duha ka suspek ang padayon karon nga gipangita sa kapulisan apan mapasalamaton si Dalugdog sa mga unit sa PNP sa paspas nga pagkasikop sa ubang mga suspek. Ang ato ang Regional Director na si Police Brigadier General Anthony Abiliada Abirin sa iyahang guidance, sa iyahang support sa Cebu City Police Office nga mo'y nag-lead sa maong mga operation para lang yun matutukan o madakpan kini mga involved sa maong armed robbery. Kauban si Peter Gornes, kining si Mary Francis Lin kaayon alang sa My TV, Cebu.